Patay ang duha ka mga lalaki nga nagmotorsiklo human sila misampak sa nagparada nga trailer truck sa Dan and Bacalso Avenue sa Barangay Linaw, Dakbayan sa Talisay, kaganiha pasado alauna sa kadlaw. Ang duha padayon pang giila sa kapulisan kinsa sakay sa motorsiklo nga ito nga parehong wala magsulob og helmet. Base sa dokumento nga nakuha sa U-Box sa motorsiklo, nakarehistro ang motor sa usa ka ginganlad nga Gilbert Junzon nga taga Minglanilla. Ang driver sa trailer truck nga si Sunny Bucar, 48 anyos, mitugan sa kapulisan nga padung siya sa Mandawi City aron mo deliver sa karga niini. May padaplin og mihurong siya sa dapit aron sa pagpakanaog sa iyang anak ug matud pa naka-hazard signal ang sakyanan. Apan kalit lang siyang nakadungog sa pagpakasuluyo sa gabahin sa truck. Mao na lang iyang nakita ang duha ka mga lalaki nga nagkadugo na og perting gubaa sa ilang motorsiklo.